Sa Sabado pa sa ulugan ng 123rd Philippine Independence Day, apan pipila ka mga kadalanan ug tulay sa Misamis Oriental ang napuno na og watawat sa Pilipinas. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Makuha gayud ang imong atensyon kung matabo ka sa tulay sa Upol, Misamis Oriental. Tungod ni ining parade of flags, subay sa kasaulugan sa Independence Day karong June 12, Sabado. Kaniadto pa man ilado na ang lungsod sa pagbutang og wat-awat sa tulay sa pahinumdom sa kagawasan sa nasod. Dagan na gani nagpa-picture niya pero karon lang wala lang mi nagpa-contest karon kay murag lisod siya unlike last year is nagin mi contest online. Kagawasan jud sa kanang kay Independence Day man. Sa lungsod sa Taguluan, napuno sabog flag sa Pilipinas ang ilang tulay. Sa Cagayan de Oro City, kining dalan una ka makaslod sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church, makita gilayon sa ibabaw ang flag sa Pilipinas. Subay sa Independence Day, nagtanyag usab og virtual job fair o business fair ang Department of Labor and Employment Region 10 nga may temang Kalayaan 2021, diwa ng kalayaan sa pagkakaisa at paghilom ng bayan. Kapin 5,000 ka overseas ug local employment ang mamahimong applyan online, pinaagi sa digital portal nga maynimo.com. Mamahimo sa mobisita sa ilang Facebook page ug website alang sa dugang impormasyon. Aron hatagan og oportunidad ang atong mga kaigsuonan na nanginahanglan og trabaho. Kauban si Jade Gaba sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.